Eh, paita. Hapit na yung Pasko ba, pero wala ko dawat na regalo. Kamo nakadawat mo? Dawat pa si Ruit, wa gyud. Otro ko akong mga ninong, wa na gyud nagpakita sa kuha. Na, parehas ta na damulag. Gichatan ako, naa sa bukid daw. Anam gyud na. Saon ta man, wa tay mahimo. Hala. Bantoy oh, isputing man kayo. Sino kung sa mi diri? Ikaw, asa nga mo to mosimba ka? Unya pa man kadlaw? Na, simba si mata. Wa mo kay ring. Sa hiring, number sa to? Ay, minus man day kay mo. Silong sa kuruta kay taliksik na oh. Tara. Uy, usa ba kay ring? Usa di katikaran karon? Naunsa day mo? Mangatag si Paploy regalo sa tuwa karon. Kato mangatag, binuang istoryahan na. Bot-bot. Mas muhatag pa mo silingan kaysa ato. Na, bantay bitaw ha. Bantay bitaw mong dawat mo ha. Tara tay, tara tay. Sabay ko bay. Mapalaw ra mong tulo, kalaog atong Paploy. Hala, isunod po ng buwang oh. Sunod lang po ko. Eh, asa naman tong mga tibaga ko eh. Mapay hatag ang regalo, mga ngayon pa kayo panglabay, hindi na ako ni ba? Pops, kano Pops? Hey, Pops! Merry Christmas, Pops! Ano mga tibaga ko? Langayan na ba ninyo? Pasensya na kayo, Pops. Taligsik mo kayo. Taligsik? Rason kayo. Unya, nga nung tulo naman mo, asa man ang duha? Na, di mo to, Pops, yung mga tag regalo. Ah, di, di, mo to, oh, ipanglabay na lang ako nila, ha? Hey, Pops! Hey, pilpame! Hey! Dara, naabot na mga sirok, oh. Lugoy, lugoy. Sibog, ang ulag, sibog, sibog. Kamong duha, nganong di man mo mutuo nga manghatag og regalo? Oh, si Jikoy Pabs, si Jikoy Pabs, di mo to. Ingon siya, but-but daw. Wala manggol. Pops, mo na ingon niya ganiya, Pops. Ikaw ang Jikoya ka. Dako ra ba kani mo regalo, ha? Uy, Pops, salamat kina, Pops. Sana. Ay, hayas buang, oh. Ay sa Pops, nganong dako mo kay naka-Jikoy nya amo gagmay mo kay na. So, relax lang. Pareha ra ning presyo tanan. Aw, pais naman di ay. Nya, magsugod na ko gatag, ha? Uy, kana ako na, Pops. Ay, sinirog, ay, sinirog ako, eh. Grabe yung ganyan bataan niyo. Paghulat ko ba pilok-piloon na karon. Tabangan mo ko ninyo. Ikaw ang Jikoya ka, di ka kahulat ay. Labay ko ni regalo ni mo ron. Namulag, dali, dali. Uy, nabay, nabay. Oh, mo ni mo ha. Salamat kay Pops. Sige, lingkod, lingkod. Ang next si Kuya William, badoon rin, palihog. Tawang mong guloy, do. Merry Christmas! Salamat kayo ni Pops, hindot yun ni Pops. Next! Anjo! Yes! Ano po din? Ah, nalay mo ha, Merry Christmas! Salamat kay Pops. Sige, lingkod, lingkod. Ang next si Bantoy! Uy, dakuha mo din sa kuha. Alitoy, oh. Ako na siguro tawagan. Gaya po natutawagon na niyo. Grabe yun yung bataan niyo, di yun kahulat ba? Ilabay yun ako ni Ron ba? Ilabay na, Pops. Di kaulat, zero kayo. Dali ko na dito. Oh, dali na dali, sirok. Oh, dalay mo sirok. Pagdali. Kani ako na yun. Lingkod. Oh, dalay mo. Biskot yun si Rock kaniwa. Wa man lay pasalamat diha. Hey, Pops, salamat kani Pops. Yati yun yung bataan ni Sibat na oh.